Suksar dyan maayong buntag. Ang pagpadigarilyo ang usa kini sa mga nagulang hinungdan sa sakit o kamatayon sa mga tao sa tibok kalibutan. Sumala pa sa pagtuon nga ang pagpadigarilyo adunay daghang mga epekto sa lawas o mahimong hinungdan sa nagkadaiya mga seryosong balatian. Luyo sa mga pahimangno sa peligro nga hatod sa pagpadigarilyo. Daghang mga tao gihapon ang nagpadayon sa paggamit sa mga produkto kung asa nakaangkon og balatian sa kaulahian. Ang sigarilyo ang adunay kapin sa 7,000 ka mga chemicals og labing minus 70 niini ang napabatod ang hinungdan sa cancer. Ang mga chemicals kasagol sa sigarilyo ang ikalangkuban sa nicotine o sa kini ka highly addictive substance nga magresulta sa dependency sa sigarilyo. Usa ka color yellow nga substance nga magresulta sa kadaot sa baga o mapataas pa ang tsansa nga makaangkon og cancer. Carbon monoxide o sa gas nga mababagan ang kapasidad sa dugo nga magdala og oxygen sa mga organs ug tissue sa lawas. Formaldehyde o sa kini ka chemical nga gigamit sa paghimo og mga produkto sa pagpreserba kung asa ilado nga usa kini carcinogenic nga hinungdan sa cancer. Ammonia o sa ka chemical nga gigamit sa paglimpyo nga hinungdan sa iritasyon sa mga baga ug agianan sa hangin. Gani unsa man ang epekto sa pagpadigarilyo sa kahimsog sa panglawas. Ang pagpadigarilyo ang nagunang hinungdan sa sakit sa baga apan pwede nga makaangkon og nagkadaang cancer sa nagkadaang parte sa lawas susama sa bibig, tutunlan, larynx, esophagus, tiyan, atay, pancreas, bato ug cervix. Sumala pa sa mga ekspertong ang pagpadigarilyo ang hinungdan sa halos 85% sa mga kaso sa cancer sa baga. Ang mga chemicals sa makit-an sa sigarilyo ang hinungdan sa paghubad ug ang pagnipis sa lining sa maugat. Kini ang rason nga nung masiyatian ang hypertension ug pagtaas sa presyon sa dugo ug ang pagmugna og plaque sa mga artery o kaha sa atherosclerosis kabay hinungdan sa sakit sa kasing-kasing ug stroke. Ang pagpadigarilyo taas ang tsansa nga makaangkon og heart attack ug laing mga cardiovascular diseases. Samtang ang chronic obstructive pulmonary disease kung COPD ang usa kini ka grabeng kondisyon sa baga nga magresulta sa chronic bronchitis or emphysema. Sa mga taong gapadigarilyo, ang mga agianan sa hangin sa baga ang magbara kung asa magresulta nga madaot hinungdan nga malisdan sa pagginhawa. Ang mga sintomas sa COPD ang kalangkuban sa padayon nga pag-ubo, malisdan sa pagginhawa ug gapula ang bibig ug ang panit. Sa kaulahian pwede magresulta sa kamatayon. Nasuta nga ang pagpanigarilyo ang makadaot kini sa immune system hinungdan nga dali sa lawa sa tawo nga makasinati og mga infeksyon. Ang pagpanigarilyo ang taas ang posibilidad nga makaangkon og sakit susama sa pneumonia ug bronchitis. Kini gumikan huyang ang ilang immune system batok sa mga virus ug bakterya nga mo hinungdan nga magdugay ang pag-ayos sa balatian. Nasayran nga ang pagpanigarilyo ang magresulta sa daotang epekto sa bibig ug sa ngipon. Ang mga gapanigarilyo ang taas ang risko nga makaangkon og gingivitis, periodontitis ug oral cancer. Ang mga tawo nga gapanigarilyo ang may baho nga ginahinawan nga may stain ang ilang ngipon. Ang mga buntis kung manigarilyo ang magresulta sa dili maayo ang ilang gisabak. Kung ang inahan ang gapanigarilyo taas ang posibilidad nga ubos ang timbang sa bata, premature birth o kaha may mga komplikasyon susama sa pag-angkon og cleft palate. Kanita susab ang risgo sa pag-angkon sa sudden infant death syndrome. Ang pagpadigarilyo ang taas usab ang tsansa nga makaangkon og type 2 diabetes. Ang mga tawo nga gapadigarilyo ang madaot ang ilang insulin production nga hinungdan sa insulin resistance nga nagpataas sa level sa blood sugar. Makaapekto usab ang pagpadigarilyo sa palibot sa ginatawag nga second hand smokers. Bisag dili mismo sila ang gapadigarilyo pwede nga makaangkon og grabeng sakit pareho sa mga aktibong gapadigarilyo. Ang third hand smoke ang aso nga mabilin sa sanina, mga butang ug hangin nga makaapekto usab sa palibot kumikan sa delikadong kemikal. Kung ikaw ang gapadigarilyo ang maapektuhan usab ang imong immune system, buti pasabot nga taas ang posibilidad nga makaangkon og autoimmune disorders, mga sakit kung asa giatake mismo ang immune system. Gihimong ehemplo mao ang rheumatoid arthritis nga ang mga tawo nga may nasampit ka sakit ang malistan kada adlaw sa ilang kalihukan. Mutaas ang tsansa nga makaangkon sa nasampit ka balatian ang usa ka tawo kung kanunay kini gapanigarilyo. Ang pangutana sa kadaghanan nganong malisdan man nga mobiya ang usa ka tawo sa pagpanigarilyo. Kini gumikan ang sigarilyo ang may nicotine nga ang maong ingredients ang maka-addict. Kung ang usa ka tawo ang sanay na sa pagpanigarilyo, ikaw ang excited nga manigarilyo pag-usab. Buti pasabot ng imo ang
nga imong subli nga pagitaon ang sigarilyo gumikan na addict na tungod sa may sagol nga nikotin. Ang mga smokers ang kasagarang nalipay gumikan gibag-o sa nikotin ang level sa dopamine o noradrenaline sa utok. Temporaryong ipaubos ni ini ang level sa stress. Kung nasanay ang tao sa nicotine, kinahanglan niyang manigarilyo pag-usab aron mabatyagan ang epekto ni ini. Sok Sergeant, maukad to ang paghatod kaniyo karong adlaw sa atong special production sa programang Good Morning Philippines. Kini si Bombo Edna Mendoza para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!